kung magkalisod na ta, unsay una natong buhaton, musangpit dayon tas Ginoo. Nya kung hayahay na ta, unsay buhaton, agi-agian na lang ang Ginoo. Sige, lingay mong tupad. Ina nagkalisod ka ron? Ina nagkalisod ka o hayahay? Ako man agi atong sagad mahitabo. Muna ang mga Israelita sa unang pagbasa, tungod kay hayahay naman sila, ligon man kay sila, nakigatubang sila sa mga Pilistihanon nga wa magdag Ginoo. Sa dihang napildi sila sa unang sangka, mga 4,000 kabuok nilang sundao ang namatay, atras sila, ila dayong gida ang Ginoo. Pakuha nila kadtong arkas kasabutan. Nya lipay kay sila, kay nanang Ginoo. Ni atubang na sad sila sa ilang kaaway. Ni daog pilde. Naminaw mo sa unang pagbasa. Pag ikaduha nilang sangka, gada na sila diha patong duha kabuk anak pari na si Eli. Napildi sila, nakadaog. Napildi. Pila kabuk patay? Sa una 4,000. Pag ikaduha, kay bawo mo pila kabuk patay? Wa mo naminaw. Ay, tanawa diri o. Wa mo sa kukibaw. Daghan kaayo ang nangamatay kay miabot og 4,000 kasundalong. 30,000 ang patay. Kadtong wapay kuyog nilang Ginoo, 4,000. Sa dihang gikuyog na nila, 30,000 na Ginoo ipatay. Nailog pagyud ang kadtong arka, napatay pagyud tong duha ka anak pari. Unsa may pasabot ani? Kung muduol na ta Ginoo, kung magkalisod na ta, muragwa na ginay siguro matabangan patas Ginoo. Kana bang muduol lang tas Ginoo kunting board exams? No? Duol ta Ginoo kung cancer cells na ang imong atubangon, kay kahibaw maka ang imong kwarta din agyud ka paigo anang cancer cells. No, kana mo stage 2 na ka ba? Stage 3, stage 4, kung ano yun, kidney failure na, ala, dool na Ginoo. Pero glagsi kayo, adtos diskuhan, adtos suroy-suroy, adtos malls. Magkalisod na gis kwarta, palit na yung slot, kay para tagaas Ginoo og sukli nga daghan. Wa na kay kwarta dia, palit og slot, padersiano, tagaan kas Ginoo og daghan. Pero daghan kwarta, sa mo palit og slot. Adtos swertres palit, adtos diskuhan, adtos mga malls, adto palit dito, adtos sugalan, adtos imnanan, pero palit og slot, unya na. Ini kasakit na, uy, iapil in taog palit og slot, pader, palit kog slot, iampo in taon pader, nako, na, katong lagsik pakaglawas, palit akang slot, daghan. Pero nasa na uban mga buotan, giyon nga namalit og slots nato, ngawa giyoy, agad-agad kung naaba ko'y panginahanglan o kay mahuwag mo nagtuo-tuo, di na mo na pagtuo ka na bitang mo sangpit na Ginoo nga nagkalisod na ta, di na na pagtuo, tuo-tuo ra na, taphaw nga pagtuo sa mga poetic na mo nga mga pinulungan dito sa bukid, salingkapaw. Kaya kuan mo anang salingkapaw, kasi nakahibaw ng pulong taas ang kamot. Mga patyono na mo, pinulungan mo na sa mga tiguang, salingkapaw lamang ang imong pagmahal kanako. Di ba? Niyang mabaw-mabaw anak, taphaw lamang ang imong pagmahal nako. Sa in English, superficial is your love to me. Ano man mo mukuan diha? Wa ka na batias Ginoo. Karon nga ni ako nagmisa ko, dili ka taphaw ang akong pagtuo niya. Gilingay mong tupad, inatinuod ng imong pagtuos Ginoo.
Tinuod na. Basig mo simba lang ka kay ting birthday nimo, ting wedding anniversary. Pero ang simba yun nga tinud-an ay, wa yun oy. Kanarang special occasions. Musimba ka kay wa kay labhanan, pero na kay daghang labhanan, adi na lang ko musimba. Musimba ka kay maimang panahon, inig-uwa na, awa na gitaw din minus kay tagkolekta, basta mag-uwan. Nga naman, hadlok lang uwan ra, hadlok. Sos, mabawag rason. Pero malipay jud ko aning ato din hing tig Rosario, mabuntag kay bisag magbagyo, naagi na sila. Minaw kung mamatay ni ditso ni langit, mga tiwasono na rabasan ni mga naong ni atong tig kuan din. Pero perti yun, di mahadlok bisag brown out, naag yun. Maupag ko'y mamukaw na mo din ni Usay, di ka mata, mo'y magtok-tok na, abli na. Dukdoko ng pultahan. Nako kani mga tawhana, pwede na gini mga matay. Wag ya punta ka siguro. Ay sus, kana mga naong nga, wag ya po na siguro. Unsa man di ang timailhan nga tinuod ang atong pagtuo, kana bang maminaw ta sa isugo sa Ginoo ug atong tumanon. Di na ta mag-agad kung may taglawas or naatay sakit. Basta naay gisugo ang Ginoo, tumana. Muna diri ang sanlahon, diri sa atong ebanghelyo. Tungod kay makaluluoy ang iyang kahimtang, nagpakiluoy siya sa Ginoo. Nihapa siya sa tiilas Ginoo. Ginoo, kung buot ka, mamaayo ako. Ingon din Ginoo, kasimpol ra ng leprosy, galisod ka na. Ingon din Ginoo, buot ko, maayo ka. Purting lipaya sa sanlahon. Nya giingnan din siyang Kristo na. Gipahimangnuan siya pag-ayo ni Kristo. Ayaw kini isugilon kang bisan kinsa, apan adtua dayon ang pari og pagpahiling kaniya, unya paghalad sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Mao na instruction, adtua ang pari, nya paghalad, pasabot palit usag slat, adtua ang pari, nya palit usag slat, hug usas kolekta. Ana, ayaw sa panabi, adto usas pari, nya pagpalit og slat. Ana, usos matud pa diri, apan milakaw ang tao og nanugilon hinuon sa tanang tao nga iyang nakit-an, og sa iyang pagpanugilon matud pa diri, dili na makapasaya-saya si Kristo sa pagsulod ngadto sa mga syudad. Didto na lang siya sa mga suok-suok nga lugar. Kay ngano man daghan namang naglagot ni Hesus nga mga leader sa mga Hudiyo. Mo na wa maminaw, nawa na noong Ginoo dito sa ilang lugar ni bakwit. Anaman ta ana, dahil tag-ingon, sus, na-healed yung ko sa Ginoo, blessed kay kustanan, kay na-healed yung ko. O lagi, na-healed ka. Unsa may na-healed ni mo, wa na yung ko'y cancer. Awa na kay cancer. O niya, kanang imong kural nga, nakapahimong huot kaayos imong silingan, na-healed na ka na. Ngano man na nimo guba, ngano man nimo palutsag yapon imong silingan. Healed ka na. O, sige. Kanang nangutang nimo nga imong gikiha, wa man lagi ani mo lagi iatras ang kaso, imo magyapon siyang ipapriso kay dako kay utang nimo. Healed ka na. Da. Kanang sige nimong panglibak anang imong mga silingan, sige nimong panglibak, iapil pa nimong pari, healed ka na. Oh. Kanang kadaw nimo anang imong yuta nga di jud ka kahatag ngadto gani, di ka kadunit aron mo dako-dakong karsada, di pa gani nimo ipa develop ng imong kilid kay imo ginang gamiton kay imo nang yuta, huot kay sakyanan di magkasugat, healed ka na. Kanang pagsige nimo parking anang karsada, nga hagid ang imong sakyanan ibutang, bisag gidili na, healed ka na. Tubag. Healed lagi ka. Wa na kay diabetes, pero na kay kabit. Unya, healed ka na. Lipay pa kay ka, wa na kay diabetes, kani functional na gyud. Healed ka na. Nga naman kay kabit.
Mo'y ayo eh. Bitaw, lingi ay mong tupad. Ing na gusto kag complete healing. Gusto kag complete healing. Sige na. Ba? Wa gidili gusto ana. Nya unsa man ang healing nga complete, body and soul. Ang lawas gyud og kalag. Ang gustos Ginoo, lawas og kalag ang maayo. Kinsa may moayo sa atong lawas, sayon ra kay naayuhos Ginoo ang lawas. Inig-ingon niya, buot ko, maayo ka. Unsa may lisod ayuhos Ginoo, ang kalag, ang atong sala. Lisod kay nakuhaos Ginoo. Ngano man, nagkinahanglan sa atong pag-uyon. Nagkinahanglan sa atong desisyon nga mohonong ta sa sala. Ug ang tinuod nga leprosy, kanang atong sala, kanang atong garbo, kanang atong kadaho, kanang atong kamalaw-ayon, kaulag, pagdumot, kahakog, katapulan, pagkapagarbuhon, siging pakulor anang buhok, panindot anang iyang naong, panumpay anang mga kuko, mga pilok, sumpayan, garbo, tigpakaron ingnon, mga bakakon. Maunay ayuhonon, maunay leproseros kalibutan. Di kaayo ang Ginoo ana, kay gitawag nag spiritual sicknesses. Maayo ra na kung kita mismo magpaubos. Ug ang atong garbo, ilisa nato og pagpaubos. Ang atong pagdumot, ilisa na nato gugma, kay sugo sa Ginoo paghigugma ay kamo. Kanang atong kadao, ilisan sa pagkamanggihatagon. Kanang atong pagkahinawayon, ilisan na nato sa pagdaig sa atong isig katao. Kanang atong pagkaisipan, kusog kay mo gigano. Ang pagkaisipan, ato nang ilisan sa pagkamaalagaron. Ngayon sa may resulta, naadayon ang kalinaw, kalipay, ug kadaugan batok sa ato mga kaaway nga mao ang yawa ug mga yawa. Sige, katapusang lingi sa imong tupad. Ing nasugod karon. Ano ba? Nasugod karon. Ayuhon tika. Sige, ing na. Sige ba, ing na. Sugod karon, ayuhon tika. Pasabot, ako na kang higugmaon, ako na kang alagaran, ako na kang pakamatyan. Muna'y gibuhat ni Kristo. Giayo taniya, pinaagis iyang pag-alagad o sa iyang pagpakamatay para sa atong mga sala. Nindog na ta mga makasasala.